Di agad mag-inom dito, basta walang sweldo. Inom na buko mo dito balay. Loh, kuya naman tipo, nahubog. Asyat! Loh, naunsa man mo kuya tip, hubog naman pod. Anak dyan na siya toy eh. Basta bagong sweldo. Unsa na tinabasin mo kuya tip? Dalo na siya toy. Dako kay nagranggo dito. Mo ba di ay? Klaro po kay tip ba? Dagang kay nag-chicks. Inana dyan ang mga sundalo toy. Dagag chicks. Napa maginay kabit. Ayag sundog si mo kuya tip. Hindi dyan ka magdugay yan ng kalibutan. Hotet! Nungsa naman ganyan eh. Wala yoy. Laag namin bantoy. Wala, garay mo. Nga na may kwarta. Kaya, basig nakadira. Ngayon na yung kwarta. Ay, susway problema. Bago ko sweldo mo. Okay, naubog ko na kay lagang kay kong kwarta. Laraw, dagaan na kay kwarta. Naay kwarta rin yun. Laraw! Uy, kana, kwarta tip. Kana dyan kwartang kuya uy. Kwartip. Salamat yun ha. Sige, wato sa ako kay. Mangita mag-ug chicks dito. Imuha na na, suklihan na mo natin. Salamat ya. Tip. Iapuro ta tip, kung pila na tip. Gana ni tip uy. Tiba-tiba dyan na tiba. Na, pwede na yun si Perido ba? Ano na doon tan tip? Uy, tara, lumit na. Yatis, nagpunsa na si Jikoy dia. Yatis, nawakla na nila si Jikoy. Nainad daw ni Jikoy babayot uy. Mura magtabili. Uy, Jikoy. Ha? Usan bantoy? Pangitan mo mabayot kayo uy. Ngayon man tayon. Hawa mo dire. Murag tabili. Tara tip. Sama na rin kong kwarta. Magkakita magkakong chika eh. Pwede na na. Bayan na ako ng chika. Wala. Wala. Tiyayan niya. Naka-brace pag yun. Doon ako ni Bibi. Yasis eh. Taysa tip. Nung sama ni mo kuya tip. Yun sama na si Jikoy. Na, sa kahubog na niya toy ba? Ilan dyan mo kuya na tip ba? Hello, Lam. Gapa, dili mo damoy. Gusto ka kwarta, Lam? Kana. Gusto ka? Iwan na niya. Paano mo damoy? Pwede ko mo kiss, damn kiss. Ay, way problema na, sir. Dugana ni sir. Ay, bekis, be. Sa. Lain mabaho. Tabili. Dali ar sa kwarta.